Kani po yung anak ko na, yung anak ko dito. Shout out mama ni mo, oh. Pasam ni Wala mama mo sa ni mo. lipdan naman. Sa lipdan yung video so. Wala, manggod. Shout out na yun. Ano ba? Shout out mama. Kani ulit ako do. Ah, nana imong mga anak, oh, mga gwapong tao mo din imong mga anak. Liwat sa amahan. Liwat sa amahan. Dili lang daw sila mag-inom. Check. Ah. Ah. Aray. Aray po. Aray. Aray. Ah. Ah. Aray. Ah. Ah. Namay. Sulay na gino. Kita na ko nimo sa Facebook di ay. Ah. Aray. Ah.
Paamay pinakalami, tanan. Ha? Okay magkakaon. Oh, kaon jud kay kita mo kaon. Kasi wala. Hindi mo kaon pasulong. Hindi naman mo kaon. Aray. Ay. Yat. Ay, yat. Ah. Ah. Ara. Atura. May. Ano na palituan? Ano na palit? Dito dito ron. Ina si ating native blood na nagsaya. Dito eh. Man na yun. Motor ko. Pinikinom. Dito, alak. Laksan ni parang bayo jisik. Kaya isa lang. Masinala tilinda. Oo. Ano ba? Dito dito. Ano dito? Ah. Uy. Ah. Ay. Huh. Uy. Hindi. Ah! Ah! Aray! Ah! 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 Aray! Ayan. Aray! Uyot. Aray! Aray! Ah! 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 Sukul kita, sukul yun. Ah! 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 Ito ka may inom tubig. Inom tubig. Nanay, kusog. Ah. Ha? Inom tubig dong. Inom tubig. Asang kuha? Kaya yun. Ano yun? Kaya mo gustong ko. Kaya, kaya. Ito. Sarap. Ay, sa dito. Sakit gamay? Sakit dito. Ang liwak naman. Sakit din ang liwak sa mga lawak. Ang kulang yun. Ayun, ano? Ang liwak ng mga kuwan ba? Gana din yun ba? Ang kulang kasi ginoo. Ayun ka. Ayun. Nalihok, no?
Hindi ako mamalawag na. Ang Ginoo. Makainin mo. Hindi ko lamang ka. Sa mga matabangan ako. Mabilihan sa Ginoo. Ako lang, maliwas na. Hindi ko makakuluran. Sumulat mo makita mo. Ito lagi naman kami. Kita niyo guys na nabihok. Baka bantay ka ng lihok. Yung mga kaunuran, nasingot ka. Ang tulas Ginoo. Linda na ta ha? Yeah. Aray. Aray. Ah. Ayun. Ah. Ah. Okay. Ah. Ah. Aray. Aray. Ah. Ah. Tama na, aray. Ah. Idiot. Ako lang. Ah. Ah. Aray. Aray. Uy. Uy. Aray. Gay.
Aray! Sa! Oh! Oh, Diyos ko. Butang daw. Baba. Isa ka daw mo. Baba. Isa ka na Balik daw lagi. sa kanaog na. Ubos. Hindi dyan. Baba. Ang baga bintana. Tama na, ne?